Sir, maayo nga buntag. Maing buntag kanimo Bomboray, labaw na sa inyong tigpaminaw sa inyong programa. Kagahapon, Judge, ang ikapito ka adlaw no, sa impeachment trial sa atong Vice Presidente. Padayon pa ni Unya, alas 2 hapon ug ugma. Diin kagahapon, no, human sa pagpresenta sa duha ka kampo, prosecution o depensa, ang atong presiding officer nagpagawas no, sa iyang desisyon kalabot sa pagpasabpina sa bank o tax record sa atong Vice Presidente. Pero para masabtan, no, labi pa sa atong mga yanong kaigsunan, unsay buot ipasabot, no, nining maong pagpasabpina sa atong presiding officer o unsa no, mga limitation sa pagsusi unya aning maong mga records, sir. Kining Bomboray, kining duha ni ka klase ning subpina. Subpina ad testificandum kanang ikaw usa ka testigos gipatawag ka aron kamo testigos. Kining ikaduha nga subpina mao ning subpina dosis tecum. Kining gimanduan ang naggunit anang mga dokumento sa pagdala ngadto sa usa ka hukom aron iyang ipakita ang dokumento o aron ma-presenta ngadto sa hukom o sa kinsay nagkinahanglanana og unsay katuyuan. So, adisir kini muhimo og subpina ang presiding officer or ang hukom, kinahanglan ang nangayo, ang movant or kining parte nga siya ang nangayo nga ipasubpina kining mga dokumento, kining subpina dosis tecum, kinahanglan iyang ipakita sa hukom nga aduna kini kalabutan sa kaso. O kini adunay kabugaton or kabugaton sa ngadto sa kaso. So kini sab dili makasupak sa katungod sa usa ka tawo o mga pribado nga tawo nga mahimo nilang abusuhon o tawgon natong fishing expedition. Kini mangita lang bitaw og kay wala pa sila ebidensya, mangita lang sila, mangukay lang sila sa ngadtos mga opisinahan nga basin makakita sila o mga dokumento nga ilang magamit. So mao kini ang tan-awon sa presiding officer, adisir sila mo issue og subpina dosis tecum. Kay kini sang isahay, kining naamagoy kuan, naamagoy circumstansya nga mga panahon nga ang kining nag-apply nga tao wala dahil ni siya ebidensya, so mangalap lang kanang mangsusi-susi aron makakuha siya og ebidensya nga mao iyang gamiton sa iyang kaso. Mao kini ang ginalikayan nga mahimo ang korte nga instrumento sa ining pag-prosecute o pag-persecute sa usa ka gisumbong. Kay naman po ni sila mga katungod. I see. So kining kuan na desisyon nga gipanaog sa atong presiding officer, makahatag ba ni og dako nga bintaha ngadto sa depensa, Judge?
So depende kini kung ang kuan ang usa ka dokumento nga gipangayo sa or maunang gipangayo nga ipa ipadala dinha sa ilang korte, nahiuyon ba ni sa atong batakang balaod nga kinahanglan sab nga naa ni relasyon nga dili ni gamit kining subpina, wala ni gamita aron maka daot sa isa ka tao. So mao na nga naa gyud mga objection sa pikas nga parte nga nganong dili sila musugot nga ma-issue ng subpina ducis tecum. Kung ma-issue man gani, dili maukban or dili mahimong ebidensya. I see. So, sa pagpasampina nini, wa ba'y masupak ani nga balaod nato, Judge, labi pa kay usas mga gigusgan sa depensa, kining nagtunghay nato nga bank secrecy law, o nya kining sa BIR, ingana ba kasayon nga ilang madala ang mga dokumento ngadto sa korte? Kini gong kuan Bomborino, kining pagkuha og mga record sa bangko, aduna man gud ni balaod nga nagdili ana nga pagdala o pagkuha sa mga dokumento labi na sa bangko tungod ining bank secrecy law. Kinahanglan ipruiba na sa nangayo o nga parte nga aduna nay kalabutan o naay specific nga year or time nga kana siya dinha nga panahon mao na nakumit niya ang usa ka salaod. Dili lang nga tanan nga record gikan sa pag-abli sa maong bank account hantod karon. So naa ni period lang. Kay dili nato matawag nga kuan kanang dili matawag natong fishing expedition. So kinahanglan yun ipakita nila. Okay. How about kining sa BIR, sir? Kaya una no gina-contest sa atong BIR commissioner nga kinahanglan pa kuno ni og kana na ang pagtugot gikan sa atong presidente no ang pag-release ani niya. Kaniadto gud sa miagi nga administrasyon aduna manggoy circular labi na sa ila nga sakop sila sa ehekutibo nga dili sila pwede nga pangayuan anang mga records ug walay pagtugot gikan sa presidente kay under man ni sila labi na ang vice presidente na imutang ni sa executive branch o ehekutibo, so under sila sa office of the president. So na may kuan niya to palisiya na man ni circular nga gihimo diadto sa kanhing presidente nga dili pwede ang ilang branch of or ilang department nga mudala lang og mga dokumento kung walay pagtugot sa tag-iya o sa presidente. Mao man ni. So na ang kuan karon. Kung wala na dili matuman ang precondition, dili na pwede nga ilang dadon dito sa hukmanan. So is it possible nga sa gitakda nga adlaw dili mahimo sa BIR ang pagdala ni atong mga dokumento nga gisampina sa atong impeachment court, Judge?
So sa ako nang gikaingon na Bombore nga kinahanglan pod nga naay time Mm. nga specific period ug unsang tuiga ang ilang gusto nga makita or ipresentar. Kay dili pod pwede ingon nga gikan sa pag-edad og 28 o 20 o 21 hantod pagkakaroon kay ibutang ta kung ang tao ni sugod og trabaho 21 Mm. unya karon niabot na siya og 60 so 40 ka tuig kapin ang kinahanglan nga dokumento dadon ngadto sa korte arang daghana na kay na bumburi. Aha. So, unsa man pod. So, kinahanglan ilang ipakita unsay subject, unsa nga tuig ang ilang gusto nga tan-aw kay Aha. diha nila nadudahan nga diha nangawkaw o Aha. diha nag-falsify or unsa bay ilang katuyuan. I see. So, kinahanglan specific nga period. Kana insakto kana bumburi nga na specific Mm. nga tukma ngadto sa ilang sumbong Mm. atong kuanan dito sa article of impeachment. Aha. Ang desisyon ba ni Senador Escudero, isip presiding officer, sa imong lantaw, Judge, fair ba? No? Katong iyang gipagawas nga pagpasampina with limitation no, sa mga dokumento? Sa akong kuan na pagalingong tanaw or sa akong opinion kung na-specific ang iyang order nga unsa ray dadon ngadto sa korte kay nasulod kana dito sa article of impeachment fair na. Pero kung musobra na siya, so makaingon ta nga dili na pod siguro siya fair na pod siya gikilingan. Kining maong pagpasampina sa impeachment court, pwede ba ni ma-question pod sa depensa ngadto sa Supreme Court, Judge? Okay, kini Ray, kuan man ni siya kanang procedural due process. Musulod ni siya sa procedural due process. Nga ang kinahanglan ang procedure mao man ni ang procedure nga kinahanglan specific ang request nga para maka-issue og subpena. So ang kuan sab ang korte sab kinahanglan specific sab ang iyang ruling, ang iyang directives o subpena. So mao ni nga kini kung dili ni siya matuman mao na nga adunay katungod ang nasakitan or napurhisyo nga parte pag adto sa Supreme Court ining gitawag nato og certiorari. Kining kuan kay dili kining impeachment dili ni subject for appeal. Ang kuan lang ini judicial review. Kung adunay mga nalapas nga mga balaod o mga regulasyon. Maura ni ang sangat ngadto sa Supreme Court aron matan-aw sa Supreme Court kung aduna bay kalapasan sa right, substantive right o sa procedural right sa usa ka gitaral o respondent. I see. So unsa pay kuan no nakita nimon obserbaran sa nahimong dagan kagahapon na Judge? Sa akong tan-aw adto Bombore mora og kuan pa nato nga daghan oras nga nasayang tungod lang sa mga
manifestation gikan sa urado, gikan sa mga abogado sa prosecution o sa depensa. So mao na ni nga dili man nato na malikayan nga daghay mo istorya kay kini impeachment proceedings isa man sab ni nga siguro hapit na ra ba ang election, so libre ang kining TV broadcast, so naagay mo singit ini. So ang ako na lang gikakuan nga dako kay taggasto ining impeachment proceedings, dapat dili pod sayangon ang kwarta sa katawhan. Nga aron dali mahuman. Dalion o guman, dili lang kay magpasikat dinha sa impeachment court. Labi na tong way labot sa ilang subject matter, so dapat likayan unta na. I see. So, with that note, daghan kayong salamat sa makosapa, Judge Emmanuel Escatron, sir, sa paghatag nimong laing oras nga amo kang makauban karong butaga ug ato pong mapaambit no ang imong mga obserbasyon ngadto sa atong mga katawhan na sir. Daghang salamat Bumburay o manghinaot ko nga magpadayon kining atong pag-uban aron ta makahatag o makapaambit og sa atong nahibaw gamay nga hibalo. Salamat Judge. God bless nimo dia sir. Si Judge Emmanuel Escatron